Yati na. Oh. Uy. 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 Agay. Bay, maris ako bay. Oh, Sige bitaw bay, maris ako. lakaw. Bitaw bay mo, aris ako. Lakaw, Roy. Sapoy kapugong ni mo? Maris ako bitaw. Inausap po rin ni Nang. Ano mo nangit pa magkanakaw? Ha? Ha? Uyab ta? Ha? Aw, bitaw god. Ikaw. Tara, may kabay. Bagay ta? Meron kang buwangat. Bagay. Nanangi bitaw ko ni ug mo aris ako. Pa kuan ka na. Nawa. Hayang nung ka. Nan, subagay lagi tao. Sa'yo mayang ito. Pare. Ay di ta na, di ko ganahagubot. Sus. Gobot. Di ka ganang magubot yung mga una-una. Subagay ta. Ay ate, gihagit ko aning buang. Giigna bitaw ka nagug mo ari ko. Wala ra kay pakialam. Unya nag mahayang. Pasuko-suko kung buang ka. Na. Buang re ha. Nya, sugol ka buang. Buang ka? Di siya ko musuko og buang. Kung magkaniunsa, wadi sala ng buang. Ako'y makansi ani og. Nan, pagtarong ko naman ha. Sige, masugod ko muli ka. Kuhaan na kinasugat sa inyo. Dala na eh. Kikita ko na. Aw, sige, mo man ka ha. Paabot diha kay kuha ko sa papa. Paabot lagi diha, na. Agaw, ba't yan? Nakoy logic gaw. Ganahan ka maminaw? Aha! Logic! Kamag-amag istorya, imbento, pahinga na away. Tinarong salamag maaway na mo na kay, kataklo sa kanakuan ng dalo na kubuhanga karunog. Dili sa kubuan gaw. Logic ra ni gaw. Gay, logic, paminawon ako no, og logic ba na? Kuan gaw ba? Ako ang logic. Kabahin sa pamilya ni Alze. Alzi na po! Muna po tinsidmisan. Nako, magkalik kayo na kung sama mo. Kanara ba sa mga istorya ninyo, kasi tahon mo, di rin ba mo mga angkon? Kuan gaw ba? Logic ra ni gaw. Dili chismis. Pag ma-logic ka na, nga niya filman mo ng pamilya ni Alze, nguwaman na ninyo ng hilabot. Kuan gaw. Example ra na para na bulak-bulak po ng istorya ba? Balibudlaya pa rin mo pasabdon. Nga no si Alzi na po yung atripan. Madalag bulak ninyo. Kapumitaw na ng tauhan, di man ninyo aignan. Dili gaw kana si Alze. Mura na akong gihimong karakter ng istorya. Karakter. Sige no, ipadayon na imong istoryang logic-logic mga nga. Kuan gaw. Ang pamilya ni Alze, Kuba. Tay sa no, mamarig makuba ng pamilya ni Alze. Mga ginawayon magkay ka? Hoy! Maminaw ba? Logic ra na. Ay, tigkus ka na yung tingog kay daga makadung niya. Oh, usama na yung problema ng kuba. Oh, sige padayon. Sige, akong ipadayon. Di ba ang iyang pamilya Kuba? Ug ang iyang asawa po, Kuba. Tay sa no, hinawayon naman kay ka? Matay di naman ko magkapila-pila na. Mapay ko gabaan sa ana. Ay, sa ikaw. Kung pakita na mag-istorya, humanas ako. Sige no, tiwas ano. Bantay lamang makadungog kong kuba na po kay panginaway na sa niyong gibuhat. Sigaw, akong ipadayon. Ang anak nga lalaki ni Alze, mao gihapon. Usay mo gyapon. Kuba, God? Ingon maka nga dili ko paingon ni mo Kuba. Di ako lang giingon mao gihapon. Matay gaw. Nalabian naman kay kakahinawayon. Kasi kusagad panaway gaw. Matay gaw ban silang ginawa na. Kabalo sa kung dili maayo ng manaway gaw. Pero logic raman ko eh. Logic raja na. Unsa ko na makadungog ng tawa na. Di ka na malain. Nga nang mangisog man ka. Nga logic raman eh. Ubari kagyan ang sa college ninyo sa una. Nakaagay ko na sa una. Pero niagi naman. Pama ko kapit. Ugay mo ba sa siro kadalon to? Adalon binakaw. Oh, nagkaagi man di ay ka. Iwaso na to na eh. Sige na. Sigaw, kung padayon. Di ba si Alze Kuba, iyang asawa Kuba, iyang anak nga lalaki Kuba, og iyang anak nga babae, Kuba pod. Ablat! Magsilbi na gaw. Mulit ko. Dunggan to ng silingan na to na gaw. Angin na puta na. Asa ka, humanon sa nako. Basig kaning kuan makabakoy pa ka, nga dili na Kuba. Sige na. Og dili ba kuba? Kuan gaw. Ang anak nga babae ni Alze na Minyo. Nga dili naman siya Kuba. Anay! Maman to gaw. Basig namin yung kwartaan. Di ang kapapirahan. Munang wala na kuba. Di siya, ako sa dagyong tayo mangutana gaw kay ako mahingladje. Hanay! Naliso dya ka gaw. Ikaw nang nanabi na ako. Nya karon mangutana ka na ako. Nabuang ka? Se, Vince!
Forma ko sa imong inaan kay kapatsihon akong sunoy. Matay kagaw, gapataka lang magkagtabi og kuba si Alzay na malagyo, di malagi kuba. Barugay kuno to imong gipang istorya no. Namo doon yang anak lalaki. Lot, sampulo to ka. Mao na diya gaw kay mudi na yang kaganaan na. Aron Alzay oh, gaingon ako ni ganiya nga kuba kuno mong pamilya mo. Hoy Leo. Gusto mo gipanaban mo ha? Sagad laman ka. Maigo kay na akong sintak na imong abaga dira ron. Makuba man suka. Kinaman siya tagaw na, buo na. Kay pasagad naman daryuhan eh. Anong sa man imong gipanabit dira? Kuba me? Naa. Kuba lagi. Kuba. Ya, aga hari man ko kauli diay nasipyat man pag-ulian eh. No, sa man na nakuba man gaw? Na mo na pala logic nyo, panginaway pa, nagabaan ka. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Agaw, ba't yan? Ako Lutsik. Ay, binto. Pag paingan na. Away. Muling ganang ni Batsihan. Aray. Mo. Hilo mo. Pirmi na mata apil-apil yung away, makasumsam mo ako. Ay, naglakaw layo. Ano na, oh? Ay, sura. Dili, gaibot na ka. Gisultes, gaibot na ka. Gaibot niya, mga kunong gamay. May, bro, gibot niya. Ako'y maalaot na sa kuhan. Gusto na ka ba? Bago mo mga kuhan. Kung parang rin kusultin niya. Matay lain naman ikaw. Wato sa igagaw mo lang yung ginawa yun. Hindi, tato pa lang ikaw kay nauban ko naman yung ginoo. Mama tugaw. Basig namin yung kwartaan gaw, gipopirahan guro ng kuba niya. Nah, magkwarta. Ha? Kasi yung Isa. Otro. Ano dapat yun? Oh, to tre. Ano dito? Ana What's up, mga? So shoutout sa mga solid supporters nato no. So ay Jen Ligotom, Alexis Duay Lungsod, Awinor Aguilar, Brenda Badilis, Cesar Sidel Gilay, Chichi Sipe, Cristina Kaulawan Carigo, Christine Joy Bincoy, Emeline Villegas, Erika Queenie Robles Sazon, Gangski Mendoza. Glami Enfing, Ibis Arong, Janice Sardin, Jasmine, Jidan Cortez, Gian Isik, Jeremy Dayagon Ale. Jocelyn Magallanes Maslog, Janame Gwindosan Aligay, Joname Ibanya Bertos, Jorlan Umandam, si Justin Maghanoy, Kayla Miles, si Ria Belita, yun si Lovely, Really White, Luzdale Quintay, Sino? Kitay, Luzdale Kitay. Malume Monte, Siloden, Milogen, Tagnives, Fernandez, Nectarios Castillo, og Sinunoy Alben, Quinn Trexik, Rinlen N. Aguilar, Rizan Bialibio, Rhea de la Cruz, Zero Legend, Steven Simon, Luisan Villaros, Big Skem Manlosa, og si Vince Lumingkit Yano, ang mga upload. Shout out Vince Lumingkit yan, taga sa mga bay. Shout out ni Rodel Duay Lungsod. Kita-kita Admin na ito po ba? Secure TV. Additional shoutout to sa Shoutout ako Johnny Blanca, asam daw, taga-asam daw siya. Naman hindi na. Shoutout to Q815 Clothing and Custom Prints and Jit Lee. So Shout out Chip Charlie Thai Resto Bar. subscribe Steven Yo YouTube channel. Shout out Team Maras Cafe. Huwag niyong kalimutan si Toknoy. Oh, channel. Ano channel? Channel. Steven Yo. Kinsay pagka mag-channel ako diya. Kahit hindi ako nagkakapag-upload, idog pa rin ang subscribers ko sa Toknoy. Salamat sa lahat. So more dito tarang guys dog, salamat sa inyong suporta ug
So, ayaw kalimot sa pag-subscribe, pag-click sa notification bell para ma-update na sa mga upcoming videos. Gunahan mo magpa-shoutout, comment below with hashtag Mamarang. So, ayaw kalimot sa pag-follow sa mga official TikTok o Facebook account, no? So, more rin, hanir tataman. Hashtag Mamarang. Secure TV, your greatest weapon against stress. Peace out.